ug karon ania ang inyong anchorman. Atem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa babot sa Tusibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pitsa 15 na. Buwan mahigala sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. Adlaw na sad mahigala karon ni Manuel og adlaw ni Maning, ha? Adlaw ni Manueldo og adlaw ni Maningilay. Lagi talaga to katawan ning kabuntagon mga kaigsunan. Kay ang atong mga ubay-ubay sa mga kaigsunan kasamang kay medyo malipayon rong adlaw, ha? Kay adlaw ni Manuel og wa lang kayo maningilay okay ra. Pero ang uban mga kaigalaan medyo malipayon rong si Manaha kay matod pa kay wa pa mahurot kuno tong uban nga ilang kinopras. Ni adtong adlawng Lunes, ha? Wag tuo ang grasya mga higala sa pangupras. Atol sa eleksyon mga sukintig paminaw. Ang atong mga kaigsuonan, puyo-puyo lang dili sa mga area nga konday pero jalebi-jalebi ang uban ng makdo-makdo. Nanagad pa nako mga kaigalaan tong uban pagsuod na ko to sa jalebi-jalebi misel kay nakapangupras mi katong imong giingon ba nga mo smile gamay unya man among gidawat ang kuan dili ko pras. So taw min jalebi sa midre, gamakdo-makdo sa midre. May lang po taon magkakauntag lami ba? Pero ang mga kabos, mga higala, ang atong mga kaigsuuna, no? O na itiman-an na to nga, basta maghiusat ang mga katawhan. Basta maghiusat ta inana ta ka-powerful. Ang leader mga higala nga wa na to mauyon eh. Wa mo hatag og tarong serbisyo sa mga tao. Og labi pa mga higala nga ang batasan wa na magkadimao. Ang baruganan wa na magkadimao. Mahimo ra gyud ay nga ang katawhan maghiusa og atong hukman, mo itong gibuhat itong adlawng Lunes muna nga ang mga tao nangupras mahigala malipayon kayo, ha? Wa nila ibaligya ilang boto kay ilang gidawat mga higala o gikupras man. Doon ay uban kasamang ken nga kita na ko dito gidang pamilya day. Kaun sa jalebi sir kay nindot kay sir oy nakapanguplas mi. Wag tuo kuno matod pa, wag tuo ang grasya. Mosamot ka sadya nga inigdawat ni mos kwarta kay modawat naman lang gyud ang akong campaign diri mahigala, ang akong advocacy nga di gyud ta mo baligya sa boto. Nya, ang uban mahigala mo tunol lamang gyud, no? Ang uban sa di makabalibad tungod sa kawadon, ang uban gani mulinya naman gani taon sa bayis politiko. Kay musukot mga higala mulinya sa bayis sa leader kay musukot asa na ang ilang bahin sa ilang asa na lista. Pero pag himan-himan mga higala, pag abot nimo dito sa polling precinct, ikaw mo'y hari na dito. Ayaw nagpada mo na kong giingon mga higala, over and above sa imong nadawat. Wag tuo. Una-una ang kayuhan sa imong nasod, una-una ang kayuhan sa imong probinsya, sa imong syudad o sa imong lungsod. Gihukman yun, oy. Pag human kay, jalebi sila, oy. Ako na ni Agi katawa mga sukintig paminaw. Karubutaga tagantang nagpagtagad sa banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Si Governor-elect Pam Balicuatro andam nga may kig-alyansa ngadto sa Junta Provincial nga dominado sa One Cebu Party alang sa mas maayo nga panggobyerno sa Kapitolyo. Straight to the point. Karing dapita makigalaan si Pam Balicuatro maunay gobernador. Ang iyang vice-gobernador o ang mga board members pulos kontra partido inday ken.
Now, ang ato ning baruganan aniron maniid ta mga higala basta tinarong lang. Ha? Labi na ka ng pagbutang o mga doktor o mga tambal sa mga public hospitals. Tinarong lang. O kining wagtang mga higala ining bayranan aning terminal. Kinsay board member nga mubabag o katong mga kay kun ka partido magbabag-babag. Ato pong pasikatog apel din gina ako ikaingon basta kaayuhan ganis mga tao ayaw gi magbabag-babag. Taro nga gina ninyo kay otherwise kamo na po sunod hukman. Kay kana di man nalalim gyud. Og ikaw may gobernador mga higala nya tanan mo babag dai. Ha? Medyo di man lalim. Pero amo diri kami sa media maniid mi. Kanang tinarong ha. Tinarong lang. Labi na kana unahon ng mga district hospitals, butangan gyud nag mga tambal, butangan mga doctors nga kana mga pobre maabot dito na intay gapas. Ha? Ug mubabag mo ana, bantay lang gimo kay basig kamo na po sunod hukman sa mga tao. Kamo magipaninglan basig inyong tigbabaw inyong partido nga partido nga to kontra to ni gobernador partido. Pati man iha kanang ato mga kaigsunan sa probinsya. Sampulan na to si Governor Gwendolyn Garcia. Gisampulan na, Mao na mga higalay pag katong eleksyon pag matuod sa katawhan nga naminaw na ko karon nga kung maghiusa ta. Maghiusa ta. Pakita na to atong pagkaharing lungsod. Naagid ang power na to sa mga tao. Ikaduha, paghatag og leksyon sa mga abusado. Paghatag og leksyon sa mga politiko nga nagtuo mga higalang wa nagay kuno bisag kinsa unsa ilang buhaton. Wa nagay magbuot nila, Pagkangilngig na lang gyud mula na gyud nagkatag-iyas kalibutan, Ato mga higalang gitagag leksyon nga tanawa, ang gamahanan kayo mga higalang si Gobernador Gwendolyn Garcia to ay. Tangtang. So kinay mga board members, dili ko maingon nga unsa o nga atong vice gobernador ngadto na sa mga board members, ayuha inyong kasing-kasing sa pagserbisyo sa mga tao. Kay kini na ba mga tao o maniid ni? Ug naa mga higalay gusto si Pambari 4 tinarong ni para sa mga hospitals. Natay mga doktor sa hospitals, natay mga tambal. Nya mo babag mo nga di niyo aprobahan. Kani na ba mga tao nantigo na ba ni mga upras? Nakatuon na ba gyud? Busa alang sa kayuhan kung kayuhan gani ayaw gyud babagi. Para gani sa mga tao nga serbisyo ayaw niyo babagi na. Mao gani pinaka-importante din ato ni tagag pagtagad mga higala sa banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ni daog pagka-vice mayor nga si Tomas Osmeña ni hulagway sa kadaugan ni Pambari 4 nga usa ka political phenomenon nga nasaksihan sa mga Subuanon. Straight to the point. Amo lagi na nga grabe oy. So kadtong mga politiko ron nga naminaw nako. Basi nagtuo bitaw mo nga namoy kwarta, nagtuo mo gamhanan gyud wa nagi magbuot ninyo sa unsa inyong buhaton. Mamato ni tabong Governor Gwen. Gipadimulis yang kanang di sa kapitulo ko pagka grabihan naman lang. Iyang gibabagan unta pagsugod pa lang. Nga wa pa makagasto, Na human na ang BRT terminal pila ka milyon ang gasto adto. Unya iyang gipatangtang sa usa ka pamilok lang mahigalan na wagtang. Nya way makapalag niya kay kisamay lang apelyido musukol resibo niya. Ang katapusang apelyido nga politiko nga musukol niya kadtong Durano. Si Ace Durano, iya gilampaso. Tanaw niya wa nagilain pag makakuan niya, Arugante na kayo. Di sa gunis Pambari 4, Wa man ni mahigalay kuan, mura man to ilang panagbangga og David ang Goliath. Pero kana ba ang mga tao na may nagiusa, natanggal. Ikaduha ang mga leaders nga naminaw toron ayaw mo palabig abusar gyud, Ug unsay isuod man mo ana public service, himuan ninyo ang angay himuon para sa mga tao. Kay sultian ta mo og magbinuang mo dinha sa inyong pagserbisyo, ang mga tao na mantigo na bagyong mga upras. Human sa eleksyon, kaon na Jollibee sila,
Mga tawa pa ingon sa attorney. Jalebi may kinakapanguplas gyud bitaw. Doon na pa'y niingon ako dahil nga dito sa ako na hatag kwarta. Napay nang hatag snacks ha. Snacks food mi oy pagkawan di mo imong gibutaran. Ato tagag pagtagad rumuntaga mga higala sa manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan mga kaigsunan, ang kumilik maningkamot nga makahuman karong adlaw. Ang canvassing sa 175 ka mga certificates of canvass gikan sa nilaing mga lugar sa nasod ug abroad aron masayong makaproklamar og mga mananaog pagka senador. Kini guban pa maisgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lagi haon. Kay Diyos o ang natawan mao'y akong nilalagaan. Sa kalinawan mga drama o balita, ang DYHP lang po na permi. Sa prinsipyo komentaryo, wala panigilan, papaslang na pagservisyo. O DYHP, sa isondo sa dahil sa inyong mga radyo. Nagulas mga balita, numero 1 sa Lagana, ang DYHP na, kanalitas sa ligang ka, kauban ka, DYHP na, kasama. Laylayon ka, awiton ka, ang DYHP. Straight to the Ato point. sa dawaton may galang report kalang sa kauban on board sa patrol. Mga lalaki na dakpan sa anti-illegal drug operation sa Negros Oriental. Paminaon tang detalye sa report kasama mo sa balita Radyoman Jane Gallardo. DYHP. RMN Report. Radyoman Attorney Rufil, upat ka mga lalaki ang nangadakpa na sa managlahi nga anti-illegal drug operation sa Philippine Drug Enforcement Unit o kapulisan sa Negros Oriental o dakbayan sa Sugbo niadtong usa ka adlaw human sa eleksyon. Niadtong Mayo 13 mga alas 7 pasado sa gabi ang mga operatiba sa PDS-7 Regional Special Enforcement Team uban sa PNP Drug Enforcement Group o City Drug Enforcement Unit sa Cebu City Police Office nilusad og bypass operation sa Dalan Zulueta, Barangay Tinago sa Dakbayan sa Sugbo nga miresulta sa pagkasikop sa suspetsado nga nabutang sa ilang target list. Giila ni PDS-7 Director Alex Tablate ang nadakpan nga si alias Celso, 46 anyos, on-call construction worker nga residente usab sa maong lugar. Nakuha gikan kaniya ang upat ka putos nga gituuhang shabu nga motimbang sa 15 gramos nga dunay estimated average market value nga 102,000 pesos. Lakip na ang buy-bust money ug uban pa nga mga ebidensya. Matod ni Lea Alcantara, Information Officer sa PDS-7 nga si alias Celso duha ka buwan nga gipaubos sa case build-up sa ilang mga personnel human migawa sa ang iyang pangalan nga nalambigi ito sa pagpamaligya sa illegal nga droga sa giingong makabaligya kini og 20 to 50 gramo sa matag semana gikan sa iyang supplier. Samtang sa pikas bahin nagronda sa mga personnel sa PDEA Negros Oriental ang usa ka drug den nga nahimutang sa barangay Poblasyon Lungsod sa Sibulan, Negros Oriental nga miresulta usab sa pagkasikop sa tulo ka mga suspitsado. Usa sa mga nadakpan mao ang ilang target nga si alias Anthony, 31 anyos na mao'y nagpadagan sa drug den ug lakip sa pusasan ang duha ka lalaki nga naatlan nga naghingos og shabu nga silang si alias Luis, 21 anyos, parking attendant og alias June, 18 anyos, pulos taga lungsod sa Sibulan sa Negros Oriental. Nakakuha ang mga operatiba og 5 ka pakete sa gituuhang shabu nga motimbang sa 6 gramos nga dunay balor nga 40,000 kapin pesos og ang buy-bust money og nagkalain-laing drug paraphernalia. Duha ka semana nga gimonitor ang maong drug den human makadawat og impormasyon gikan sa kasaligan
iyang tinubdan. Sa pagkakaroon, gipasakaan na og kasong kalapasan sa Section 5 ug 11 Article 2 Republic Act 9165 ang mga suspitsado o kasong dunay kalambigitan sa illegal nga drogas. Kauban ako sa atong RMN Patrol atong Speed Pilot Radyoman Jessie Sumampong. Ako ang inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide.